You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello! Hello mga kaibigan! Welcome to another episode of Dili Ni Advice, Nagdilaab. Thank you sa among mga donors, and I'm very excited to announce that we have a new donor. We have a new donor! Yeah. As usual, we would like to thank Taylor, Yayu, Carmen, Steven, and our newest band member, Sonia! Yay! Thank you so much! Nagapadaghan. Kadugayan ani, 1 hour namin mag-announce og names. Salamat jud kaayo. Puro na names sa tuyanaw sa niya. Salamat jud kaayo sa inyong monthly commitment. Nag-commit man gud sila og monthly mo na special mention jud kaayo ni sila ba? Gani. Sa masking kinsa nga mag-donate, special mention kamong tanan. Gani. Salamat kaayo. Gani. Unya salamat po sa atong mga listener kay kung dili tungod sa ilaha, wa tay donor. Gani. Naabaday mo donate kung naay nagapaminaw, wa man. Naay mo donate kung naay nagapaminaw. Naabaday mo donate kung walay nagapaminaw. Walay mo donate kung walay nagapaminaw. Mo gani no. So salamat sa atong mga listeners. Gani. I'm so happy. Thank you so much, listeners. Masking dili mo mag-donate, we're still very happy that you are listening to us because sometimes you all know we're nonsense here. We're not experts here. But nonetheless, you listen. Nagamit og nonetheless. Hala, kuyawa eh. Okay. Unya palihog og share mga kaibigan kung basig na ay gusto maminaw og mga walay pulos. Gani. I'd like to emphasize mga walay pulos. Mga walay pulos na topic. Na topic or not necessarily ang topic ang may plus but our opinion is mostly. Ang atong opinion ang walay pulos dili ang topic, dili ang topic. Yes. Ang atong opinion ang walay pulos. Yes. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Darling ug Kringkay naglaag, nagsuri-suroy sa Davao City. Di ay ba? Adriana Smith, usa ka brain dead woman, gipabilin sa life support aron mapadayon ang iyang pagbuntis. Og Katy Perry og Orlando Bloom nagbuwag na. Ay, di ba? Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Og mao nang dahilan nga nung nang absenta atong kuan. Katong awatan ni absent pero murag na delay lang ang ato ang kuan. Delay. Delayed ang ato ang publishing schedule. Am I right? Oo, delayed atong publishing schedule kay si Kringkay dili maka-edit kay tuwa man siya sa bagyo nagsuroy-suroy. Ako nagdalag laptop ko na unsa di ay. Magsuroy ko. Oo, di po ko ganan ana kanang pag maglaga ni mo ay mo pagdalag trabaho. Oh. Oo. Laag. Kisa gipadunggan nimo hala ang atong sister-in-law. Ay, si Casey nga. Hardworking gihapon kayo bisag naa dito sa Baguio nagsigig reply og inquiries. Gani, sige ra gyapon siya tubag-tubag og mga naga-inquire sa iyang mga Airbnb. Unya, na-stress siya, gamay. Na-stress siya, gamay. Naiwa nagbayad. Moto nga na late siya sa ato ang night market shenanigans. Oo, wala siya kakaunda yun. Kay nagnamoblema pa siya kay naay nag-check-in nga wala nagbayad. Baga apog na kung nag-check-in nga di mo bayad. Magbayad po mo. Uy, grabe naman po mo. Magbayad. Lain na po ana. Pero anyway, that's what I said. Among transient gig block na mo. During the time na maglag ni kay para wala mi isipon. Ay, hala ka. I'm so proud of you. I-block na. Kaya para dili ta Kailangan ang mukli ni Uban. Ang mag-clean ni Uban. Ug ang take-deliver sa laundry ni Uban, si Nathaniel Blanco. Ug si Catherine Blanc. Silang duha. Teamwork na sila. Unya, shout out lang po mi sa katong among host sa among paglaag nga si Uncle Dodong ug si Kuya Mark John. Salamat jud ka. Wala mas laga paminaw ani nga podcast pero gusto lang gyapon ako i-shout out kanang hago man kog kayo kanang mag-host ka og isa ka grupo nga 10 packs.
Oh. Oo, tapos ikaw ang mag-atiman asa sila mo adto, ang van, ang driver and everything. Salamat gihapon. Salamat. Og unsa may masulti nimo sa Baguio day? Nga first time man nimo nakaadto. Ay, ganahan jud kaayo ko sa weather. Ang dili na ko ganahan kay kung magbiyahe ka, liko-liko tanan ay. Kalipong maning kuan sa Baguio eh. Liko-liko man tanan. O mo gani no. Liko-liko niya pa subida tanan. Subida tanan. Ya, liko tanan. Ya, lain pa yung liko. Ingon paninak na mura doon tag letter O. Liko, pang dili po letter O. Kay kung O, nibalik ta sa agi. Dili to letter O. Letter U, ra to or C. Kung sa O, man po ni si Nathaniel Blanco eh. But I do like it. Not necessarily nga kay naisip na kung murag lami mo balhin og lami nga lugar. Uy, kana nga bugnaw nga lugar ba gusto ko sa Baguio. Pero actually pag ato na ko dito Baguio, murag crowded pud siya kaayo no. Oo, kay kuan man gud siya, summer capital of the Philippines. Oh, daghan kay turista. Daghan turista. Actually daghang Bisaya. Daghan kay Bisaya dito kadalingi na ko niya. Sa picture ko dai na mga ana ng mga languages. So daghan kayong danuroy dito. Grabe ka daghang tao. Oo. Ang ilang mall daghang tao. Ang ilang mall dito sa SM City. Daghan nagtao. Uy, wala man ka naanad. Mura ganig, ing ato ka daghang tao diri sa Davao ang usa ka mall kung naay mag-concert. Midnight sale. Dili jud noon kung Ay, naay dili. mag-concert jud. Ay, kung naay mag-concert lang. Oh. Pero kato normal day lang to. Walay concert, guys. Normal dati murag nakuan gani ko wala nay okasyon diri murag daghan nagtao. Ing ato gid ka daghang tao permente. Oo. Ing ano ka partida Lunes to siya. Lunes? Ay, na Sunday to siya. So, dagan jud dig tao. Sunday pa gyud. Oh, Sunday siya. Oh. Ako masulti no kay parehas taganhan kay ko sa weather didto. Any time of the day bugnaw jud imong lawas. Maski pag nanglagom gud mi. Oh, nanglagom mi kay tikasan kayong weather kay abi nimo na cool ang weather, cool imong clothes, ay cool imong panit, dili igang. So nagpa-expose mi sa sun. Kay dili man ka mag-abi. Confident kaayo kay ay dili init. Oh, dili init. Pero sunburn si Kringkay nag-sunburn si banan ako Nathaniel Blanc kay ingon pa niya kay tisoy man kuno siya namula. Ingon niya, siya nag-ingon na tisoy kuno siya. Siya mismo. Nga ako nilagom jud ko di man ko tisay. Nilagom jud ko. Pero okay ra na kay lami jud ang weather didto di nya nakaingon ko mga haya sa mga staycation diri. Uy kay kami ba ano si Casey akong sister-in-law makarelate sa kong ignon. Mahal kayo magpa-staycation diri sa Davao City because you have to pay for electricity, which means I have to pay for the 24/7 aircon that the guest will use, 'di ba? Pero dito sa Baguio kay ko hala dako silang net profit diri uy kay dili na magbayad og aircon na na electricity. Mura na yung built-in ng aircon. Wala man lang electric fan dito ang mga kwarto. Oo. Dili nimo mapalong ang aircon dito. Dili mapalong ang aircon? Oo. Dili ka control sa temperature. Depende na siya sa sa weather. Kung saan sila gusto magkuan. Kung sa kabugnaw. Muna, gusto jud ko, no? Gusto kaayo ko mabalhin ng bugnaw na lugar mo to. Nag-isip ko, asa ka akong balhin na. Dili lang doon sa Davao because kuan man ko. In case na mingawon ka sa mga kaparintehan. In case na ka nang mingaw man ko sa Davao. Oy. So, unsa may dool diri Bukidnon? Oo, Bukidnon jud ang best choice. Balay-balay. Nag-isip na ko, diha na kong balhin. Pag wala na ko ginapaskwela. No? Mag-compound gihapon ta, Kring. Ay, mag-uban gihapon ta. Kaya unsa ang pag-record? Gani, mag-uban gihapon mi. Nga na gyud mi guys. Wala na tayo mahimuan. Ubanon guys, siguro na mo among mama. Basin lang pod. Basin lang. Uban na mo mama. Forever naman mi mag-uban. Ang atong future mag-podcast. Dahil nakadungog ka atong isang adlaw dahil nga kanang lain man kaayo ako paminyaw atong isang adlaw. Mo manggang gihura man kung haplas. Mo manggang ni mo giuli. Muna ang future topic guys. Oo, niya. Ako masulti pa sa Baguio no kay kanang similar sila sa Davao City in terms of cleanliness. Wala kay koy makit-an ditong hugaw sa streets. No? Yes. Correct to siya. Mo to siya akong mapansin jud. Medyo napa ko isa napansin. Sana. Mura gwapa o gwapo ang mga tao didto. Oo. Tama no. Ako gipalitan og strawberry. Gwapa kay siya. Kanang gamayon siya nga babae nga pution nga cute kay mata. Ano ko
Niina na ko ako Uncle Dudong nga, cool, gwapa kayo ang nagtinda og strawberry siya na ingana gyud ang mga Ifugao daw. The Ifugao people are very very attractive kuno. Kato ding nanayaw. Kato mga nanayaw na lalaki sa Tamawan Village. Na yung mga itsura, mga tag-as og ilong day mga Ifugao. Oo. Maski kato nagubog-hubog lang dito sa parking area, taas siyang ilong kring. Dili ka kaingon attractive kay hubog niya tiguang, pero napansin ako taason siya ilong. Oo. Niya ingon pa ni Kuya Mark diyan, Ifugao lokal do to dito. Oo. Mo na akong napansin, medyo na sila itsura. Mga gwapa o gwapo ang mga Ifugao. Mo na akong napansin. Unya daghan kaayo og tourist spots dito na ginadagsa gyud sa mga turista. Dili mahurot og 1 day, 2 days. Kailangan imong multiple days. Mao na ang kulang diri sa Davao. Oo, walay built-in na tourist spot walay ba? Walay built-in tourist spot. Ang atoa lang masulti kay adtog Samal, adtog Mati, adtog Buda, Bukidnon. Mga silingan dili gani. Dili gani silingan ng Bukidnon no kay 6 hours drive man gani. Pero muna mong ma-recommend kung gusto mo wow experience. Kay kasagaran mo Jack's Ridge. It's a dinner type thing na pag kumato ka Jack's Ridge dinner lang na siya dili kaingon nga tourist spot yun na diya ka mag dili. Wala oy atong discriminate ang Jack's Ridge. We love Jack's Ridge although we can't say na kanang tourist spot jud siya na gyud kay activity mabuhat didto na adjud mo yung obstacle course didto or slide, water slide, whatever wala. Ang atoan duha ka tourist spot dire mga zoo, di ba? Philippine Eagle o Crocodile Park. Opo. They are on opposite sides of Davao City though. Layo kay sa katanan. Oo. Yeah, na ang Eden, although we love Eden, ganahan mi sa Eden guys, kaso lang layo pud siya. Layo pud siya like 1.5 hours from the main city. I think. Kunya dito sa Baguio nasuroy ra namong tanan murag. Na ganito day nga 5 spots atong atuan. Ingana ka dugol. Okay, dugol man kaayo. Dugol kayo ang ilang mga tourist spots. Pero kapoy gyapon oy. Kapoy gyapon na stress jud akong body. Dili stressed akong mind. Pero na stress akong body. Kay dili na nako kaya maglakaw, nabunog na akong legs, nabunog na akong lapalapa kasi giglakaw. Oo. Onya, wrong pa jud kayo move si Kringkay. Wala ko nagsapatos. Nagsinela siya, guys. Nag-step in ra ko. Unsay tawag na? Step in. Nag-step in. Nag-slip on slippers ra ko, guys. Loafers ba tawag na? Loafers. Paslot. Napaslot siya. May gani nag-shoes ko. May gani kay comfy akong shoes. So, wala akong napaslot. Pero, akong napalapad jud medyo na, kanang, every time mo tamak ko, kay naan nagyoy, painful feeling. Every time mo tamak ko. Lahi na jud siya. Pero gwapo jud kaayo mo rag ang Baguio no, picturesque pa murag masking asa ka mulingi. Masking mga balay-balay lang imong ginatanaw. Masking mga balay-balay lang imong matanaw, ma-appreciate nimo ang beauty sa Baguio City. Oo. Pagligi ni mo diri hala gwapo ha, oy, gwapo kay view. Pagligi na diri gwapo, oy, gwapo kay view. I agree. No. We recommend it. If you wanna travel to Baguio, kana, go. Ato mo dito. Ganahan mi dito. We love it. Thank you so much, Baguio City and Baguio people. Although, what I would suggest is never to forget your payong. Ayaw kalimot og payong. Because the weather is unpredictable. You can't say nga kanang, di mag-ulan ron, kay murag mag-ulan, mawala, ana. So, magdala na lang payong kay maka-pause na sa inyong laag kung di mo magdalag payong mo di na mo wala na mo gana mo lakaw pero kami namalit na lang gyud mig payong kay whether we like it or not di jud na mo control ang weather so we have to buy a payong whether we like it or not the weather does not agree. Ganahan ko ato bars to siya. Thank you Baguio City alaoy pero first time ni Kringkay third time na nako. That was my first time in Baguio. Yes. I will probably be back to stay. Not for good, but to stay. Kaya basig dito, mga eskwela akong anak o akong pagumangkon. Nagsugod na may mind conditioning sa mga anak na dito. Mas PMA ha. Nagsugod na may mind conditioning. Okay. Gusto man mag-pilot akong anak, sa PMA siya para libre. Kaya mahal kayo mag-eskwela pilot.
pilot. So, dito mag-eskwela sa PMA para libre halaoy. May tag makapasa. Nagbutbuot. Man, rigorous ba kayo lang exam o training diya, no? It's not for the weak. They have a well-rounded curriculum. Physical, mental, and emotional, spiritual. Training na dahil gymnastics every summer class. Obstacle courses. Obstacle courses. Okay. O, ang isa pa na to ka Nagdilaab nga balita. Usa ka brain dead nga babae nga si Adriana Smith sa US ni guys ha. Gipabiling buhi on a life support. Aron ipadayon ang pagbuntis. Mo na siya ang atong istoryahan karon. Kay ang problema man gud ani nga istorya dagag na nga suko. I think polarizing siya. Kay naay agree sa gibuhat sa iyaha, naay dili agree sa gibuhat sa iyaha. So tanawon na to unsa ba jud context ani. This is some sort of a sensitive topic, and it's polarizing. So we'll do our best to. We don't claim to be experts here. We will just read some facts for you, okay? And then we'll do our best to be sensitive. Then from there we will just give our kanang unsa tawag anak ring opinion. Yeah, unsolicited opinion. Commentary. As always, it's unsolicited, but you're listening, so you are therefore checking the I agree box. Here's a clear breakdown of the Adriana Smith case. Who she was, Adriana Smith, a 30-year-old nurse and mother from Atlanta, Georgia, was 9 weeks pregnant when she began experiencing severe headaches in February of 2025. After being sent home from the hospital with medication, she was rushed back the next day when her boyfriend found her gasping for air. Doctors discovered multiple blood clots in her brain and declared her brain dead. Ang kahadlok dira ba, kalit-kalit lang yun kaayo sa katanang kalibutan. Mura siya aneurysm, no? Murag aneurysm, feeling nako. Blood clots. Blood clots in the brain. Murag ingana, no? But we don't know. We don't know for sure. We're not doctors. But it looks like aneurysm for me. Unya, kanang brain dead na dayon siya pagkaugma. Kanang abili mo ba na normal headache lang or normal migraine lang na hala, this is more painful than mas usual. Delikado nino sa mga babae nga taas og pain tolerance. Na may mga tao nga OA, gamayng sakit magpa-check up. Masalbar jud na sila. Masalbar kay makit-an man na day kay blood clot day. Matabang pa ka. Unya siya kay niadto man siya hospital. Unya gitagaan ra siya tambal. Ay pwede pud kapaliyon niya. Basig Tylenol ra gihatag ana niya gudana go. Uy nakoy friend nga sakit to kayang ulo niya ni pa-check up siya gitagaan siya biogesic. Mao gani unya what if blood clots? Gani no. Saan man pagkabaluing? Dili kita makabalo. We need doctors in this podcast to co-host with us, not to be interviewed, to co-host. Co-pilot na atong doktor. Tapos kanang ang kulba diha kaya aneurysm ang good guys. Dagan naman tag nabalitaan na nagka-aneurysm nangamatay gyud dayon in an instant. Di siya magsaba. Unya bata pa kayo na sila. Naka na mga kasagaran mga ginaing anak. Kini si Adriana Smith, 30 years old. Nurse pa jud. Okay? Nya katong mga babae nga tasog pain tolerance kring, mas delikado to sila kay dili gyud na sila magpa-check up. Murag ako. Itulog ra na nila kay wa ra na ugma ana good. Magbahaplas ra ko. Ana good. Unya, when she was declared brain dead, syempre she was on life support na kay due to Georgia's strict abortion law or the Life Act, which bans abortion after a fetal heartbeat is detected around 6 weeks. Doctors kept Adriana on life support to allow the fetus to develop. 9 weeks pregnant siya atong na. Uy, ginoo ko, guys. Siya. Guys, ang 9 weeks pregnant is only 2 and something weeks, so 2 months and 1 week pregnant. Gamay pa kayo yung tiyan, guys. Dili pa, wala pa gani na tiyan. Wala pa tiyan, dili pa na maklaro. Dili pa maklaro na. Oo, pero due to the law, the abortion law sa Georgia, dili i-allow sa hospital na mamatay na si Adriana kinanay nag-develop na fetus. Okay. So families her mother April Newkirk
said Ang mother ni Adriana Smith. Said the family wasn't given a choice in the matter. While they may not have chosen to terminate the pregnancy, they felt the decision should have been theirs, not the government's. Not the government. Kay my body, my choice dapat na. Unya kay wala naman siya choice, kay na brain dead naman siya. The next best person to decide is the immediate family jud dapat na. 'Di ba? Oh. Gianak ang baby June 13, 2025. Bago lang this month ra guys. Kung naminaw mo this, if it's still June na naminaw mo. Adriana gave birth via emergency C-section to a premature baby boy named Chance. He weighed about 1 pound 13 ounce and was born at around 26 weeks gestation. Ang condition sa baby is Chance was diagnosed with hydrocephalus, fluid on the brain, but is currently stable and receiving care in the NICU. The family says he's fighting and asks for prayers. So, si Adriana, after gi-anak si Chance tong June 13, gitanggal na iyang life support on June 17th. So, this case has raised serious concerns about medical consent, end-of-life decisions, and how abortion laws affect pregnancy care, especially for Adriana, especially for Black women daw who face higher rates of maternal health complications. So, gusto ko magbasa tag comments, Kring. Mm-hmm. Asa na comments? Facebook? Sa Facebook na. Katong kung, ang nag-post ani is National Organization for Women. Gipost nila si Adriana. Ang caption sa post kay ani. Na-picture ni Adriana og gihang isa ka bata nga dako na. Ang caption ni ani, Adriana Smith did not give birth. She did not deliver a baby. They performed an autopsy on her corpse to remove a baby that had to be born extremely prematurely, weighing only 1 pound, because he could no longer survive inside his mother's decaying body. Don't sugarcoat the language. Say exactly what they did to her. So, muna ang caption sa kaninga post from National Organization for Women. So, ang sentiment sa mga tao is dili daw tama ang gibuhat kang Adriana Smith. Ilahang sentiment is, if she's brain dead, she or her family in this matter should have been given the authority to decide on what to do with her life. If she was to be pulled from the life support, then she should have a right to that, including the unborn child. Maragana ba? Let her rest in peace. Dili kay, let's say 2 months na lang para i-simplify na to. Dili kay 2 months pa iyang tiyan, inyo yung gi-extend yung life up to that point na emergency C-section ng di-egyapon ninyo, abinakog natural birth ninyo ang bata, pero emergency C-section ninyo ang bata. Murag prolong lang ninyo ang agony sa patient. Murag ana god. Murag mo nang sentiment sa mga tao sa comment section. Wala siya nag-rest in peace. Kay lain pod kaayo kung if you put it this way, like gihimo lang gud og incubator ang iyahang lawas kay patay na gani siya no. Brain dead, yes, technically. Patay na siya. So, gihimog incubator iyahang lawas para mag-further develop ang fetus sa iyahang tiyan. Murag nahimong inhumane ba kay? Kanang murag mas importante pa sa inyo ang life ng unborn child versus sa life ni Adriana. Wala naman siya chance to live kay brain dead naman. As you said, mura siya gihimong incubator pa jud. Her body could not rest at all. She was still working hard. Masking brain dead na siya. Kasi she's kuan ka ng hosting an unborn child sa iyang body. Murag ang anak pud bitaw. Murag host ang tawag. Gi-host niya ang bata sa tiyan. Katawanan ang term, nakatawa ko pero essentially mauna. Apparently, na-day episode sa, di ba ingon ko sa inyo na nagtanaw kog Handmaid's Tale, although wala na ko nakapadayon ang nagtanaw kay, natoy time nga, nahumanan ako ni nga season, then, dugay kayo nasundan, that's why marag nalimtan na nako. Na-day, apparently, episode sa The Handmaid's Tale, nga exactly. Ang comment ni Samantha, diri sa Facebook, ano siya, if not Handmaid's Tale, then why Handmaid's Tale shaped?
I don't know kung asa na nga meme gikan, but essentially they're saying it's like taken straight out of a Handmaid's Tale episode. Oo, nga gihimo lang ninyong bahay, pagawaan ay factory sa bata. Kung sa ato apang murag nahimo siyang factory. Factory sa bata ang lawas sa babae. Na-comment diri from Allison. Ano siya? Even in death, women cannot find rest. Oh. It's true Wala though. Wala siya naka-rest og tarong. It's true though. Ang pamilya pod niya, aguni sa iyang pamilya pod. Kay distressing pa kaayo na. Oy, naapa sa hospital lang ang imuhang loved one. Wala pa gibuyan. Ana, good. Napay comment diri from Caitlin. Ano siya? Again, Handmaid's Tale is not supposed to be a how-to guide because this happened in the show too. Murag nahimo na nilang inspiration. Blessed be. Nahimo na nilang inspiration ng Handmaid's Tale, but it's supposed to be fiction. It's fiction. Super fiction jud kay ni guys. Mura siya post-apocalyptic. Post-apocalyptic. Og sa iyahang pamilya pa, they mentioned gani not that they wanna terminate the baby, but they wanted to have a choice. Oo. They wanted to have a say in it. Kung gusto ba nila kay dili unta ang government ang magbuot. Oh. It's so unfair kay what if guys nga kanang kung sa Pilipinas ni nahitabo having a person admitted to NICU or not NICU, life support for several months will not only give you stress mentally, emotionally, but also financially. Mm-hmm. So pila ka months to siya didto. Unsay gibuhat nila. Unsa una siya guys. Wala ko kasabot sa arrangement ani. So ang government ang nagbuot no na ipastay si Adriana Smith ang life support. Kinsa nagbayad sa hospital bills? I hope it's the government. I hope so too. Kay sila ba yung nagbuot? Na-comment there is si Joy. I don't know if she's an expert, but she sounds like an expert in the comment section, which is how are people supposed to be in the comment section? Sound like experts. Ana si Joy, ana siya. I think we who are not medical pros just assume you only need to keep the heart beating and the lungs breathing. But learning there is so much more science to how bodies work. The brain wasn't coordinating signals to the organs and tissues because her brain was shut down. These are things the public doesn't know. And the lack of knowledge was used to gain political points and abuse a body. It seems gross and awful they would try this out on a woman that should have had the right to a funeral soon after her death. Mao. Napoy ubang take ani Kring. Ang uban mo ingon nga, if there is a way to save a life, kay buhi man jud ang fetus sa iyahang belly. Then we should do it. Even if it's gonna cost Adriana's lifeless body. Like, even if we, desecrate ba na nga term? What is desecrate? Why did I say that? Abuse without respect, I think. Violate the sanctity of something. That's kind of what I mean. Damage or show a lack of respect towards something. That's kind of what I mean. Divert from a sacred to a profane use or purpose. Yes, that's true. Kind of what I mean. Oh, so I'm right. Diba? Dili ko ka-comment og tarong ba kay mahadlo ko i-bash, pero feeling ko nganong mas importante man ang life nga wala pa naka-live kaysa sa human nga naka-live na og life na anay family na anay loved ones. Nganong mas importante man ang wala pa nabuhi nga living. Kaning law nila dapat naon tay exception, 'di ba? Kay ma-considered man na nga kutay ba ka nang mabanggaan si Adriana og bus. Na naman no, namatay naman siya. So imuuna na to siya scenario. Nabanggaan siya og bus. Patay na siya pero patay po lang bata pod this time. Is that considered abortion? No, it's not, right? Kaya nag-aksidente man siya. Namatay siya sa aksidente, namatay po ng bata. Ana lang, good, simple. Simple math. So, would you consider having having an aneurysm, an accidental death? Yes. And then when the principal body is dead, then the secondary body inside should be dead as well. Bisan pagbuhi as an effect to her death. Tama ba ko? Bisan pagbuhi pa ang baby sa sulod. Pero patay naman ang host. Patay na ang host. Wala na po'y chance. Oo. Luoy po ang bata, guys. Kung inyo siyang buhion, asa iyang mama?
Oh, wala man po siya mama. Wala man siya mama. Mosulti ang mga tao, naman siya papa, naman siya igsuon, naman siya lola, ana-ana. Pero wala iyahang actual mama. Wala man gyapon yang mama. You can't debate that. Wala iyang mama. That's not a replacement. Grandmas, grandpas, uncles, the dad, it's not a replacement to a mom. Some would say that it is, that they are a replacement to a mom. Wala yung mag-replace sa mom. Pero kay ang dad is dad yun na siya. Lahi ang role. Kung 9 months siya or 8 months, 6 months, 7 months, diya siya nagka-aneurysm ba? Murag mo, liko atong opinion gamay kring. Let's save the child. Dako na kayo ni. Nanay eyes, nanay nose, nanay... Everything is like ready. Naga-develop lang jud siya for the meantime. Kung 7 months? Oo, 6 months, 7 months, 8 months, 9 months. Kanang buo na ang bata ba? But 2 months... 2 months pa lang ang bata. 9 weeks pa lang to. It's like holding Adriana Smith. Julin. That's not accurate, but I don't care. Pero murag nga na jud nakagamay. Because you're not showing at 2 months. Don't debate me. I've been there. I was 2 months pregnant. It doesn't show. Si Kwan gani, Kring, kani akong bunso ba? Ang ako ang Kwan manggod guys, ang ako ang menstrual cycle is irregular. Sometimes I would not have my period for 3 months or 4 months, and that's normal. Ingana gyud ako ang actually kahantod karon ingana ko. Okay? Na-joy time nga tagdugay gyud ko dili dugon. Tinuod na siya. So, kabalo ba ka? Naingnan ba ta ka ani? Murag wala ta ka naingnan ani. Unsa di ay? Nangihi ko kay wala pa akong bunso. Fourth month na yata nako nga wala na gidugo. Which is normal, jud na siya. Dugay na ko ingana, hantod karon ingana jud ko. Tingala ko nilihok akong tiyan. Di ba? Ay, keeper na di ay to. Akong bunso na di ay to. Nilihok. Hala pa, nilihok akong puson kalain pod. Naa di bata. Ay, naa di ay bata 4 months na. Wala nilihok. 4 months na ni mo na discover. Oo, nilihok. O tanawa sa'yo na lagi kaayo ang 6 weeks. Lagi nga ka ng... Goal kay ko, kay syempre, wala ko kabalo di. Nag-inom-inom pa ko, ana. Grabe kaya akong party-party. Shot-shot. Hala, oy. Nagdali-dali din ko folic acid. Wa pa ko nag-PT mi dayon no, pero dili pa confirm sa OB, pero positive na akong PT. Dili pa confirm sa OB kanang doctor's approval jud ba nga? A doctor's confirmation jud ba? Nag-folic acid din ko pinaabti kay ang bata. Abso na to ang vitamins kay wala ko naka-vitamins for the first 3 months, which is critical. Mo to pag ultrasound na jud ay bata. Ay, kaluoy ni Stellar Amila. Kaluoy. Sayo ra lagi kaayo ang 6 weeks ban sa abortion. Na-discover na ako na nabuntis ko murag 6 weeks man. 6 weeks. Yun, nakapa-ultrasound ko at 7 weeks. So, sa'yo kaayo, no? Ang kanang abortion ban na kanang dapat 6 weeks na ang bata, dili na ka pwede magpa-abort. Dili lang tamo enter di ang discussion kay ilaham mo ng balaod good, di ba? Pero looy lang. What are we talking about then? Naluoy lang ko kay Adriana, mao lang. Namatay na siya pero dili pa siya patyon because dili pa siya ipa-rest. Okay, because she's hosting a human baby. So di ay. Well, if the child grows up fine, then that's good. Kaya naman ni atiman sa iyahan ay mo alaga niya ang iyahang papa, iyang igsoon, iyang mga grandparents. Gusto lang ko mabasa og commentary from Kimberly. Ano siya? We need to learn that death is a part of life. Bitaw, tinuod. Nadi wala, except kay Enrile, no? Pero tanan yun ta mamatay. Life is for the living and death is for the dying. If it was meant for her to have this baby, she would have lived longer. Even organs must be harvested within a very short time frame to ensure their viability in another living body. Ay, tama. Katong na-discuss na to ang heart. Katong heart nga na gipangahuyan sa turista nga taga UK. Na dapat buhi pa ang body para ma-harvest before nimo ma-transfer to another human. So,
maybe the whole padayon ako basa ang comment ni Kimberly. Ano siya, maybe the whole purpose of Chance's life is for us to become more compassionate in our words and deeds about things we can't control. Let's not forget that Adriana left behind the whole family, including a 7-year-old son, who will also be affected by this tragedy for the rest of his life. Perhaps he or other members of her family will become a leader who will be instrumental in making policies that will guarantee a better outcome for others in these circumstances. At as kaya yung comment, di ra ko kutob. But she is very compassionate with her comments. So, kudos to you, Kimberly. Uy, no, lain na pong comment si Jalen. Ano siya? So, how did the baby survive inside her corpse? Long enough for them to extract the baby, asking out of pure curiosity. Corpse din yung tawag. Kanino kay that's essentially what it is. Okay, Corpse. Dead naman jud to. Brain dead is dead. Is there like an exception to the rule? Do some people wake up from a brain dead situation? I don't know. Have you tried maybe, Googling? Maybe. Na I don't know. I don't know actually. Co-pilot. Wait. Before I will ask co-pilot, let me just read this. This is an interesting comment. From Maria. Ano siya? I think about how much I spoke and sung to my belly, played music, and my moods affected each pregnancy. For this baby to be developing in a lifeless body, I wonder how that will play out downstream. Hala, bitaw no? Bitaw no? Wala gyud di ba dapat naaman na connection nga naa pa sa tiyan ng bata. Oo. Makadungog na siya ana. Unya maka-feel na ang bata uy. Maka-feel. Oh, maka-feel. Ay kabalo mo, tinuod ko na siya kay katong nagabuntis ko si Nathaniel Blanc, naga-interact na siya sa kuntiyan. Dili ako ang gina-interact, ang tiyan ako ang gina-interact. Mulihok ba ya? Mulihok na siya. Basta kutay no kanang gunitan niya kung tiyan murag ana lang niya baka na murag tustukon niya gamay kung tiyan. Murag og kuhito ni naknak ang tiyan ako sa sulod para manguhit sa bata. Mubalos. Ay, mubalos. Mubalos. Ingana na sila ang mga baby sa tiyan. Ang mga fetus di ay sa tiyan. Unya kay ang baby wala na may mama. Wala interaction, wala engagement. Murag social media engagement. Wala interaction. So, dili na ta mahuman ani nga topic, guys. Medyo sad siya, pero dili lang ko ganahan mo comment about silang abortion law, kay wala man ta ana dili ta makialam. Pero naluoy lang ko, mo lang na akong sentiment, naluoy ko kang Adriana Smith nga gihimong incubator. That's essentially what it is. Gani. Dili na punta next, kang Katy Perry and Orlando Bloom. Nga nagbulag na di ay. Oh, manglibak na punta. Oo. Mo sidestep na ta, manglibak ta. Kisa si Katy Perry, sample. Nagsample na sa una, oy. Baby, you're a firework. Come and let the colors burst. Na. Okay, very good. Kisa si Orlando Bloom. Sample. Di siya ni si Legolas, guys, sa Lord of the Rings, okay? There's no other Legolas in the world. O siya ang pinaka-iconic na Legolas. Wala man po ilain good sa mukha ninyo eh. Sa mukha, oy, wala may layo Legolas. Naapo na siya sa Pirates of the Caribbean. Ay, oo. Guys, nagbulag na sila. Pero, karon lang ko nakabantay. Dili di sila kasal. Oh, dili di. Binako kasado sila. Ang headline man good is Katy Perry and Orlando Bloom split. And their engagement after 7 years together. Hala no? Wala ko kabalo nga na di guys. Unta sila sa una. Pakasal unta sila 2019, 2020. Unya mo lagi to ka nag-COVID ban. Ay Kuan ba tanan ato, postpone ba tanan kinabuhi ato. So mo to wala sila na dayon, mapakasal unta sila. Nabiya sila anak no si Daisy Dove. 4 years old. That's their child. Unya nga nung nagbulag sila, wala takabalo. Pero na-speculation nga stress do kayo ni si Katy Perry aside from her flop album na nastoryahan pod nato sa atong podcast. Nastoryahan ba nato? Oo. Okay. Nastoryahan nato ang yung flop album. Kato pong astronaut siya. Katong nag-astronaut siya. Kaya nag-suffer ang iyang image. Mura siyang na-jologs ba? Mura siyang na-imong jologs. Mura siyang na-joke. Nahimo siyang joke jud. Dili siya we wouldn't take her seriously now, but I would like not anymore. But to give her some credit pud no kay grabe pud mo. Gwapo ba jud kayo ang album na
one of the boys og Teenage Dream. To her credit also, she also doesn't take herself seriously. Yaga-yagaon pod siya. She's also silly. She's also silly. That's true. I've seen some of her interviews. Nadyo siya pagkagara-garaon. Wala lang, ibalitaan lang tamo kay wala dyan ipulos nga balita. Kuan siya, nagbulag na daw na sila sa una. Sa una pa, wala pa sila anak. Kay, lahi kaayo daw ilang kalibutan. Although they're both celebrities, lahi manggod ang medium ni Katy Perry. Lahi ang medium ni Orlando Bloom. Si Katy music. Si Orlando Bloom is Hollywood. They're both busy. Murag maglisod daw sila o ka ng connect. Tapos, karon I think mao gihapon ang problema. In addition to, katulad ang image ni Katy Perry, mao gihapon I think ang ilahang problema. Like, they both have different worlds. The same world but different. Gani. Ana, yun siguro na, dili mo, kailangan yun no, for longevity, basig dapat same o gilig. Yeah, same po mo o kalibutan, I think. For longevity, lang jud pod ni di na exception na po rin mo ingon si Darling patakar ng insert ya akong lula og lulo lain mo sila gilig pero exception na pero ang ako lang bas I think for longevity need og similar jud mo og lifestyle, similar mo og likes and dislikes. Kay kung dili mo similar, what can you talk about though? Magsige ra mo glalis. Nothing. Gani no. And fun fact no, sa mga wala kabalo, kani si Katy Perry, ex na niya si John Mayer. Oo. Naingon na mo. Oo. Kabalo mo guys, medyo natoy time nga na-obsessed yung kong John Mayer. Gibasa na ko ang libro ni Jessica Simpson. Chismis kayo tong na dito no. Kay, na-obsessed man si Jessica Simpson kay John Mayer. So some parts of it, they talked about John Mayer and Jessica Simpson's relationship. Nakita na ko ang batasan ni John Mayer through that book. Unsay yung nakita nimo na batasan? F-boy. F-boy siya. Nya karon, before sila nagkauyab ni si Katy Perry ug si Orlando Bloom, ang nagkauyab kay si Katy Perry ug si John Mayer sa. Oy, kadali lang. So gisundan ni Orlando Bloom si John Mayer. Si John Mayer. Gisundan niya. Dili si Russell Brand. Like you mentioned to me earlier before the recording. Si Russell Brand is before pa dyan kang John Mayer. Pagkuman ni Russell Brand, si John Mayer. And then pagkuman ni John Mayer, si Orlando Bloom. Wala kuno'y overlap si John Mayer o si Orlando Bloom. But I doubt that. I doubt that. Naa kay opinion na bata na? Sige daw. Feel ko lang. Kay on and off relationship manggod si Katy o si John Mayer. So, na sila on and off again situation. Meaning, base na ay overlap. Kay, nagbulag daw si Katy o si John Mayer 2015. Then, early 2016, like January, nagkaila si Orlando Bloom and si Katy. So, basin. Kay, it's too soon to tell kung nagbulag na ba yun with finalization jud. Nagbulag sila end of 2015, then pagka sugod sa 2016 by January nagkita sila ni Orlando Bloom. Wala jud nagka-interact og balik si John Mayer o si Katy Perry at ika oy. Kuan oy, di ba? Nag-mention ka si Katy Perry, si John Mayer on again off again. Si Katy Perry si Orlando Bloom nagsugod on again off again. Mao gani na akong ginaingon. So mo na ang ilahang ginaingon nga mao siguro na ang style para ma-blur ang lines. Para dili mailhan ba nga, gidungan niya. So, on again, off again. Oo. Gipalabas nga, on again, off again ang duha. Yan na po ni ka ng isa ka silly interview ni si Katy Perry kay James Corden na show, no? Gipangutan na siya kung i-rank niya ang iyang mga boyfriends from the top to bottom kaysa doon top lover. Kadali lang, kano sana niya giingon? Ay, kano sa siya interview? 2017, nag-interview. So, sila na ni Orlando Bloom. Oo niya, unsa may giingon niya? Ambot kung on and off ba sila, no? So, basic off. Kaya pag-interview, ang kinsa ang top lover. Ang gitubag si John Mayer. Ang top 1. Top 2 lang si Orlando Bloom. Dili siya top 2 ang iyang current. Dili siya formal na pagka. Top 2 lang ang iyang current. Gani, no? Dili formal na pagka-istorya. Dili siya formal na bayhana.
Buang ning bataan ni. Buang ning bataan ni. Buang ni si Katie. Ay, nako. Kadali lang, wala pa ba yan na-confirm na alay third-party source pero wala nag-confirm mismo si Katy Perry si Orlando Bloom nga nagbulag na sila na alay close source. Ang US Weekly or Us Weekly? Mao ba? Dili din confirmed. Wala nag-confirm na alay source. Dili, basta na nagani leak na mga ani Kring. Tinuod na siya. Tinuod na siya. Sige, kamo good. Na siya. Nga dili na ta mahuman guys. Gusto lang namo i-shout out ang amo ang commenter na si basta nasa imo ha. Natay commenter nga si CC. Nag-comment siya sa ato ang episode 71 about katong nagstoryahan ita about K-12 na tanggalon na ni Senator. Ano siya? Ako lang sad nino. Don't give your opinion lightly without knowledge sa subject. Actually, sakto na imong idea, host. Ang purpose gyud sa K-12 kay skill-based, but ang problem, dili ka keep up ang instructor kay wala sila expertise ana ilang gitudlo. Ang ending, ma-theoretical sila balik na defeat ang purpose. End. Sisi, gusto lang ko mag-apologize kay she felt na we have no knowledge sa subject. Sa bagay, wala man po tayo knowledge sa subject. Ang atong knowledge is from a POV of parents. Sisi, mag-sorry lang ko daan. Sorry kayo, no? Kay na-feel ni mo nga wala may knowledge sa subject. Gusto lang po nako, to be fair lang po sa amuan ni Kringkay, we never claimed to be experts of the subject. In fact, kung listener jud ka from the beginning, we always claim to be experts sarcastically. Ironic lang ang tanan. Oo. Dili mi expert jud actually. Pero tama man po ang iyang Pero tama imong comment. Na resonate man ko sa iyang comment nga. Bitaw no, murag dili siguro ta kaayo magpagawas og opinion nga wa kaayo tay alamag kay murag lain man pud paminawon. But the problem is this is the theme of our podcast. We discuss hot topics and then we give opinion about it. It's very hard to not give opinion when we talk about it na diri sa podcast. Lisod ko ayo ay kanang magstorya niya dili kanang naay hot topic niya dili nimo tagag opinion niya. Kagawaso na kayo mo opinion ba? It's like our setting here ni Kringkay is just a discussion between two sisters. Or if you would consider us friends. Now, di ba pag magstoryahanin mo sa inyong friends, although you're not doctors, although you're not engineers, although you're not therapists, although you're not psychiatrists, although you're not police officers, nadyo kay opinion permente. So mo na mo adiri no. And this is our setting. If you are going to this is not for CCA, but this is for the general audience that's listening to us. If you're looking for a podcast that is like an authority to a subject na, for example, if you're looking for a business authority, if you're looking for a psychologist point of view, lawmakers' point of view, politicians' point of view, this is not the podcast for you. This is just two sisters talking about hot topics. That's it. This is why our podcast is called Dili Ni Advice, because we are not giving advice. We are just talking about We're giving you advice. Pero dili ni advice. Di nga na, Jude. I can't. The title itself is ironic. Pero Sisi, tama man po dahil mong giingon nga kanang. Tama na siya, but pero lisod kaayo siya buhaton ay kanang no, don't give your opinion. No, to be fair, kailangan dyan may buhat ang opinion. pero to be fair, no, Sisi, to be fair, we did not claim to be experts at all. In fact, awaya. Awayon. Listen over yan, no. Atik lang, Sisi, oy. Atik lang. Dili ba, ang ako lang kay, if she really listened from the beginning, she would know that we are not here to be experts. We are just here to be talking about gibberish. And if she's looking for legitimate references and information from a podcaster, this is not the podcast for you. This is not it. I would recommend background noise podcast. We are background noise podcast, and in fact, we are about to be adding bonus content by playing games, which is so irrelevant.
Hoy na ako ingon, gusto po na ko komenta ng iyahang giingon pod nga kanang ang purpose sa K-12 kay skill-based but ang problem dili ka keep up ang instructor. Kay wala sila expertise ana ilang gitudlo. So ngano? Wala sila expertise. So sisi. Nganong gihimo sila instructor kung wala sila expertise ana nga topic. Dapat i-improve ang program, Jo. Dili tanggalon. So, mao gihapon. I stand my ground. Dapat dili tanggalan ng K-12. We have to improve it. Our instructors and everything. Ako, pwede man dili tanggalon, pero kung tanggalon yun, pwede karon na. Kaya hapit na humano grade 10 akong anak. Para maisa na, guys. Para ma-appeal po siya sa dili ma-appeal sa 11 o 12. Noon sa naman mo. Dili man mo formal, guys. Oy. So muna, dagan ra kay mig opinion para i-keep. Muna nagtukod yun may podcast para nagtukod og podcast. Guys, kana filtered pa gani ni. Kaning among podcast filtered pa ni kay kung kami lang jud duha ang mag-istoryahan na mas hindi ka nais-nais ang mga maririnig ng aming mga listeners. Naadyo lang yung mga panglibak nga wala maabot diri sa podcast. Oh, pero guys, ang amo mga opinion, ayaw mo ka-stress ana. Kay irrelevant jud mi sa world. Our opinion does not matter. We cannot change laws. We cannot change the world. We cannot create peace. We can raise awareness. Kay para kana. So dapat ang title sa podcast kay Raising Awareness without you asking. Dili me aware. Oy, pero Sisi, I appreciate your comment. Oo, salamat po kaayo. We love the comment. Nakatuon jud ko nga bitaw no dapat mag-read ta further sa ato ang mga opinionan. Pero mag-opinion gihapon mi. I don't think so. Maski pag mag-read tag taman kring. Oh. Maski pag i-read na mo nag 24/7, dili gyapon ta expert kring. Ay dili gihapon. Oy, dili ta gyapon expert. All I can say is I am an expert sa Game of Thrones. Ask me anything. AMA, ask me anything. The lore, the history. From the Doom of Valyria. Pwede na ako na istoryahan sa imuha. Mo ba? Oo. Pero kanang usaw na mo pag-discuss sa among mga topic, mag-give og opinion if we are to claim experts on every field. Dili na mahimo, guys. Imposible na siya. Oo. Unsa to ingon ni Tyler the Creator, P? Kwando tanang tao daw ron podcaster. There are too many podcasters. There are too many podcasters. We need electricians. We need carpenters. We need painters. We need technicians. Nako ingon. Ang saban? We're not complaining that there are too many artists. There are too many actresses and actors. There are too many musicians. We're not complaining. This is a whole different world where you can't get too much of it. Naglagot ko kay Tyler the Creator. Ngano nang hilabot ka sa mua? Wala man mi nahilabot sa inyo, ha? Wala man mi nang hilabot sa inyo, ha? Ha? Nang naway mi nga dagan kay mo rapper? Pila mo ka rapper sa Spotify? Pila mo ka rapper sa YouTube? Dagan na kayo mo! Nahilabot sa ila, ha? Dagan na kayo mo! Nahilabot man sila sa ato, ha? Dagan na kayo mo, mga artista! Ha? Ang uban wala na discography, wala na mga filmography. Wala na gani ko nagreklamo nga daghan kaayo balik-balik ang mga kanta ninyo? Pare-parehan na lang og sound? Oo. Wag ko nagreklamo nag-rip off og mga kanta. Tyler the Creator. I don't even know who you are. Kisa mo na siya. I only know him from his tweets like this. Pero wala ko kabalo sa iyahang music. Ngano nang hilabot ka sa mga podcaster? If there's a million podcaster, why not? Not any. Wala man gani minigreklamo nga daghan ra kaayo og turista. Daghan kay turista. Mo ganito, sa daghan Baguio, ra kaayo daghan og rapper, mga rapper who are ugly. I don't even like them. Asa pila ka pangit nga rapper na imong nakitaan? Ako si Chameleonaire. Pinakapangit, 50 Cent. Grabe po ka, oy. Gwapo si 50 Cent. I wouldn't say he's ugly. Ay, dili po siya ang pinakapangit yun. Dili man. Uy, gwapo si Ja Rule actually. I like gwapo Ja siyang Rule. rapper. Gwapo siya. I'm not even a fan of ASAP Rocky. Nakailala na ako siya kay boyfriend siya ni Rihanna, but he's very handsome. T.I. is also very handsome. Si Anderson Paak, dili siya gwapo. dili siya. Dili kayo. Dili kayo, pero okay na. Okay lang. Anay appeal, sex appeal. Oh, ganahan ko sa iya katong What so you doing? sweet. So nice. I won't buy. Unless you like. Ganahan ko itong part. Gapo. Uh-uh. Kisa mo na si Tyler the Creator, ano manghilabot ka sa mga podcaster?
Wala man nahilabot sa inyo, ha? Wa magay ko nang hilabot nga daghan kay vlogger. Oh, wala man may naglabot-labot nga daghan kay vlogger sa Daghan kalibutan. kay vlogger. Diri pa lang sa mong balay na isa ka vlogger. Akong father-in-law. Hello mga katropa. Huy, ang amo ang taxi nga nasakyan katong gikan tag airport. Among taxi nga nasakyan kay naa siya post Ansa daw? nga kanang murag gina-create niya ba nahuman na siya og type sa iyang text. Ansa daw? Nahuman na siya og type kanang hindi mo masusukat ang kapangyarihan masking madami ka pang pera. Mga ingana. Naka-draft na yung post. Naka-draft. Pwede na i-post, publish. Pwede na i-post, publish. Unya, pag-click niya og post, pak! Nakita na ko ang estimated earnings, $24. Ano siya dollars? Nakita na ko ngayong following, 40,000 followings. Ay, maubos. Ang taxi driver na ay 40,000 following. Ay, salamat. Wa magani mi nagreklamo ana. Isa lang ka-text post niya masking unsa iyahang i-text kaya na siya $20. Mo tong estimated earnings. Guys, let them be. Let people be. Mo nang sinugdanan sa war. Kay magbutbuot manggod mo. Magbutbuot mo ba? Kanang kung makasakit, siguro magbuot-buot ka. Pareha ni Hitler, nakasakit siya. Nag-genocide niya ang Jews. Oh, mag-outcry ta. Pero wa man may nakaunsad rin na. Baday may gibuhat, wa man. Dili man kita ang point ni Kuan, Tyler the Creator. In general man to. Mga podcaster daw. Oh, daghan to kay podcaster. Pero may nagkilabot. Pero guys, let people be. Let Christians be Christians. Let Muslim be Muslims. Let gay be gay. Let straight be straight. Oh, okay. Di ay mo? Kay para walay war. Diha magsugod ang war. Kay nagabot-buot mo. Gina-impose ninyo inyong gusto sa laing tao. Ang gusto niya, gusto siya mabayot. Pero dili ka gusto mabayot siya. Nga nung ikaw magbuot sa iya. Nga dili man na imong lawas o tintin. Mo ba? Oh. Oy, na-comment si Van Blank. Ano daw? Nindot ba ya ang Tiny Desk ni Tyler the Creator? Dili ko ganahan na iya, ha? Dili ko ganahan. Kaya nga nung manghilabot ka sa mga podcaster. Wala po kadungog kay Tyler. Kanang, I mean, I know of him. I've seen him. Pero wala ko nakapaminaw sa yung music. But I'll see. No, I'll not see. Iyahan ng exposure tactic. Kanang mga controversial statements. Para na makailas. Kinsay din ni si Tyler the Creator. Ako ano siya paminawin. Iha din ang marketing strategy. Kaya para mailhan mo si Tyler the Creator. I think. Wala ko i-aral sa mga Tyler the Creator. ay tama din. Nakita na ko siya sa unsa to nga skit kanang why you coming to my birthday party on my birthday with a birthday gift for my birthday and my birthday party. Basta niya siya. O niya, to, babae, happy birthday? Dili babae ha, puro sila mga cross-dressed men. Murag skit lang, good. Unya, iyahanggi stab og glass sa ulo. Amo ba? Vine lang good to, oy. Why you coming so to my homophobic po siya? Dili kay siya po, nag-cross-dress Ay, nag-cross-dress po siya. Okay. Awa magay may nagbuot na nag-cross-dress ka. Tyler the Creator. Mo man ang sinugdanan sa war ka na magbutbuot mo. Just be stoic, guys. Just let people be. Just nonchalant. Mo gani na ikanta ang Beatles na let it be. Tinuda siya. Let people be, let everybody be. Kung silang gusto pasagdi lang, unless kung kana lagi ingon ni kring-kring na Hitler, kana mag-outcry tang tanan, magwilga tang tanan. Pero kung ang tao nakasakit nimo, wala nang hilabot sa imo, pasagdi ra na. Gani no. Maski pag ihang Ginoo mo siya akong Ginoo kay si Katy Perry. Pasagdi. Dili kumutuo kang Jesus Christ, si Katy Perry ako ang Ginoo. Pasagdi. Kasi mo ingon siya wala ko'y Ginoo. Pasagdi. Mo ingon gani siya lalaki ko, straight ko, pero nakoy relationship kang kapwa nako straight nga lalaki. Pero straight ko. Naglibog ka? Pasagdi na. Naagoy uban ana ba? Nakanang naglibog man ko kung unsa ko kay kanang dili ko bayot ha pero kanang mura maatraka man ko sa ako ang friend ayaw na pagpamoblema kung unsa imuhang label kung unsa ka. Ang importante ang imong gibati. Oo, ang imong gibati nga ganahan di ka atong imong friend. Oo. Simple lang man na guys. Pasagdira na niyo mga tao. Wa man kana nang hilabot sa inyo. Wa man kana nang hilabot.
If it's Wa man ka na- dangerous na, di labot-labot. Dili man ka siya maka-affect directly sa inyong day-to-day. Sagdira na. Sagdira. Bitaw. Mo na among opinion. Opinion na mo na. Dili mo expert. Pero opinion lang na siya. Tama ka na. Tama ka na. Oo. Mo na to. Salamat kayo guys. Og diri na ta maundang. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends and subscribe to get notified of our latest episodes. I-search sa inyong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailan to submit your stories to advertise or sponsor our show. Thank you so much. By the way, sa among mga sponsors. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat. Go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Unya, maura to guys. Dili na tama kuman. See you next time. Bye!